Daray mo sa nina, amo nang ikuan, amo nang ibutang sa LBC. Kapit sa texture. Iyan, bow tie na ito ito. Pila? 6,000. 6K? Oo. Red or kaning red? Get sa piyan niyo? Kana? Red siya or kaning? Or maroon? Kana? Sige. Other. Isa man ito na kondisyon. Napalit na namo ang mga sanina ni Sean para sa iyang prom niya. Amo na ang idong sa LBC sa SM. Para magpadala na niya, magamit na niya, moabot na dayon. Nakapalit mi og shoes. Here, shoes niya. Magamit to sa niya og eskwela niya. Pants sa Pants para siya. Paris siya ang suit. So kaning suit kay gikan na ni sa cousin ni Casey. So di pa huwam tanong kay para makawam si Sean niya. Nipalit lang mig pants niya, shoes niya og bow tie. Ano na. So mo ato na tawag LBC kay padala na to sa Bohol. Let's go. On the way mi karon dito sa SM City ay SM. On the way mi sa SMC side. And finally nahuman na gitawan mi after pila ka hours og lakaw-lakaw dito. Nya ato mi sa city na malit kay mas makalas gid do nya. Kausara pag gabiton po ni Sean. Unya, yes, ang kaning suit gigikan ni siya sa akong lola. Pero ang tagian ni kay ako ang igagaw kailan sige akong lola ang tagian. Ako igagaw ang tagian ni then akong lola may nag-keep. And dagang kay suit ako ang mga igagaw gyud puros lucky akong mga igagaw. Kay for rent mahal kayo niya usara kad lang magamit at least kani magamit din niya og tanang events nga gusto atuan or sa panadiya. Mapakasal si Sean pwede na gamit. So na siya magamit niya ang shoes. Oh, ang shoes kay kanang dili gid siya ingon mahal kayo no, kanang mahalon nga branded nga shoes pero gid siya budget meal ra pud. Gihatag ko ni siya sa akong lola. Kaniwa pa gini siya nagamit. Ikan man ni siya Dubai kay mom sa akong igagaw ga work sa Dubai so tigpadala siya and ang uban mga kuan mga package ug mga kana mga polo kay di nila masuot so makip na lang na gani ni ato gimi ni mama which is akong lola. So yes, brand new pa gini siya oh. Pwede ni magamit sa imong kasasyon di ba gawal. Loy man nagud kaayo kay katong usang adlaw ni chat sa iyang kuya ba niya. Wala lagi siya suoton daw sa iyang prom. Matan ako na palitan na to. Nga palitan na mo. Perting mahala sa suit. 6,000 tulog no? 6,000 ako naray suit ako ang igagaw. Nara na sila kuan. May gani ihatag na pud down. So, yes. Actually, daghan pa dyan kayo. Ipa-down tatanan sa akong mama. Pero, saan man tato ni Sean? Pang daily outfit niya. Daray mo sa nina, amo nang ikuan. Amo nang ibutang sa LBC. Ay! Kam! Tapos ka po di, oy! Oro na! Tanawa! Oh, niya! Sapatos. Dara, sapatos! Oh! Ay, di! Sukay kam sa tiban. Angel. Hey. Hey, you! Memorable moment ba yan ang... Managdabol? Memorable moment ba yan ang prom? So dapat ato niyo. Oh! Eh! Chicken no! Hey! Oh, Ay! Ay! Sorry love. Sorry love. Kulatan na ng bata. Asa, tantang itong presyo kay may bawa niya ni Sean nga tag 1 million ang usahan. Hey! Eh! Ani? Nasa sa LBC na padala na yun ako. Padala na. Nanay pang prom si Sean.
Sige, let's go. Inusog water init. Ano sa lagi nga haircut imong kanon ron? Ngunit lagi. Sure ka pinabad boy. Eh. Brandon Phillips in his bad boy era. Ikaw pili yan. Ang bagay mo gudi mo kay ayun ka pina Zayn Malik. Di man Zinmalik mo nakamulit sa Zinmalik. Suway lang gud kaglaing nga hairstyle gud pero yan ang mulet ko. Wa ba kasway na di ba? Nakasuway ka. Per short kay to. Di ko ganan ato bibi. Gusto ko ganang long mullet pina bad boy. Ganan ako bad boy basta ikaw ang bad boy. Eh! Buhay ra ko tindan ako tuloy. Taas na yun. Bigil pa na. Taod-taod na sa tana diri sa aning cafe na among gi stambayan kay unya pa among check-in ba na? Check-in time pero okay lang. Nag-chill lang ta diri. Di sad kay init yan ato sa landong hangin nindatong panahon, di ba? Nindot kayo among gi tambayan diri. Darang dagat. Wow. Nice view. Di sa kayo crowded, yung merag tao. Kay Monday, Sunday pa day ron. Tungkol siguro kay Sunday, di ka na magawa sa mga tao na arasan. So sa balay, kay init. Muna ako ma-advise no, try to go out sometimes. Bisan dili ka nun ay kay busy mo dito sa hay sa trabaho or sa panadira. Pero at least walking lang gud sa gawas. Diba? Walking around sa inyong town, sa bukid, hiking, jogging, meet with friends. Something with cardio. Luta. Sea salt air. The salty air. Anindot na sa dagat guys. Wow! Nice kayo! Wow! Nice kayo! Dura kayong buho guys. Para sa akbang. Hello? Clear kayo. Oh, nice. Nandun kayo rito. Buhon. Ito may buhon. Yeah, dito may mag adventure. Diba? Nice kayo. Wow, nice. So, muadto na mi sa amo ang istayhan. Wala ka na may kay hapit na 2. Around 12 na, 12 PM. Nya muadto na mi kay murag lami na sa i-settle. Isetulog room na aircon, di ba? Kay init kayo. Init. So, ako lang giundaan ng car. Tugi.
ako lang gi-on daan ang car kay para hug na ang aircon kay naman ko sa init. Init kaya sunod na si Cassie ang asawa naman dito sa coffee shop. Let's go. You got me shaking, yeah, I feel the fever coming on. Boy, you know you're all I want. Keep saying that I hate it, but it's kind of fun. Watching me come undone. No more games. Oh, naamon ko. Ay, kabulong yung Ano si Yara ko? Sa name, Sir Brandon. Brandon Phillips. English pa ko Bisaya ang English. Maglagbok lang sa kasir. Asa ang room dito? Ang inyong room kay kining si Candor sa taas. Kanang Si Candor, then magi ka ning hagdan nga semento kasaka. okay, sige. Sige, so yung free shampoo, then soap. Ikaw ang kagyaki day. Ha? Ikaw ka. Oo. Swerte yung balay mo, no? Room. So simple lang. But cozy. CR. Wow! Wow! Nice view. Wow! Naan ka? Wow. Chicken curry. Para may kiit. Nga tanaw-tanaw lang sa mi wala mo. Tanaw-tanaw lang sa mi sa mga lugar dili nice kayo. Tanawa mo ni among makita ni gawa sa mo front door. Sa gikan sa mo room. Nice. Fresh air ba no? Nakanindot mo yung nanilog no kay nindot lagi kidol dagat pero tanawa bato lisod kay himo og balay. Kailangan na siya i-kuan bibi. Real gyud na bibi tanan. Oh? Nibalik mi sa among room kay nalubat ang mga phone. Well, video mi. Kanya karon 4 na no, 4 PM na no. 5, I guess, or 4. Basta summer na time. Maligo na mi kay para nindot sa pamati. Kaligo dagat, di ba? True, true. Ikaw lang, maligo ka lab. Basi. Wow! Nice! Kami rin nasa resort yun, walay lain. Sunday, trabaho naman og
ugma na uli na to sila pag umapon. Or tinguli karon. Ganina, daghan biya to ganina, di ba mga guests? Pila ko ni uli na to. Wow, look, so nice. Ang guitar, baby. Ikaw na ko ha. Ako lang. Sure ka? Ikaw lang pagka. Wow! Wow! Wow, nice day guys. Excited ko maligo. Wala sa ni problema. Wala sa ni problema guys, so mga ngani na dagat baka na yung mga tao bitaw na i-take for granted ang lugar. Walang may mga basura. Masayang nun, maguba na nun ang pagkanindot sa lugar ba kay okay, labayan ng basura. Hindi, amo anak. Pero na yung mga basura, mga bati na nun ng lugar. Sayang ba? Ha? Mo gani mo akong gisulti. Ari lang pa ako. Hindi ko nag-dropper. Blue is the color of the ocean. Blue is the color of the sky. All my life there's been commotion. Hello? Calmness settles in your eyes. Sitting right here next to me. There's nothing, no, there's nothing we should do. Sitting right here next to me. There's nothing, no, there's nothing we should do. Close your May nga pa man, baby. Amiga ko lang yun, baby. Wow, kuya. Wala po. Love. Baby! No, the water? What? Abi na ko bar lang dito lang. Hidden bar. Cave. Wow, look at that movie. Mga kami sa restaurant sa resort kay gutom na pang dinner. Wala kayo masulti? Wala na. Masulti mo Wala energy. na po. Bibi mo. Uwi na ako. Love. Once ka ako kay gumigig lang mo. Ay, Ikaw, sorry. Na, balik-balik. Hmm? nawala akong water ba? Mahaytay mo din. No ba? Ano siya nawa ng water or ang sand? Ang saan tayo. Hay naku. Nami diri sa restaurant, sa resort. Naghuwat na sa mga food. May kahuman, sleep na siguro may kay kapoy na kayong lawas. Ay, kapo na di ko. Ano, yata. Ikaw, talaga di pa ka-sleepy. Sipi. Sleepy Yung ako. katog naman naturon sa Norasa. 7. Hmm. Bibi, did you bring my medicine? Hmm. Kuyawan ako eh. Dili ba worry sa imong medicine kay nasa ko'y gitago. Madala na ko everywhere sa imong medicine. Namo gana say namo go gi-take si Casey na
lifetime na meds na everyday na I take it every morning mo nang magdala gid me everywhere sa ugasa mi Mulakaw kay in case Di na mo kailangan og meds, baby. hmm? Di na mo kailangan ikara ko need for life. So, ay cute na ay mugawas mo nang ta mi kay mangita may restaurant sa kawas niya lagyo man ang mga restaurant diri na kuan yun kanang pang tinuod ginakaon snacks raman good ang nasa gawas akong gitanaw Feel na ko ang kuan barbecue. Pero good thing kay naa sila restaurant diri and lami kayo. Super lami ng food. nya mo Yeah. nang nigawas sa sad midaan kay 8 sila mag-close. Yes, and super nice ilahang mga staff din. Look at that. Lami kayo super. Thank you, te. Saan name mo, te? Luz man. Say hi, Ate Luz. Ay, mo, ikaw na to ganina. Thank you. Napapas a spicy buffalo. Naibibi din sa kilid na ko. Mao din siya ang chef, guys. Sabi kay Muluto. Saan name mo, te? Maridel. Si Ate Maridel. Lamig yung chicken wings. Grabe, all these years, good. Si Brandon lagi nakapatambok. Sige, ramig kaon. Og sa puton ko, pakanon ko niya. Og... Uy! 1, 2, 3, go! Eh, yeah. Lain na tanawin ko din. Basta ikaw naman. Ish. Let's go, bye-bye resort. Nakakita mi og spring diri on the way home nya amo na lang gihapit kay mo tan-aw lang sad mi pero ambot lang di pa mi sure maligo ba mi pero amo lang tanawon. Magkuhan ta mag-breakfast ta dili kay wala pa mi naiitog breakfast nya pa uli na ta. Dili ni siya maglihok iyang lawas mag-stop og function ug dili mabot nga og coffee ang lawas so. Dagat dayon. Morning. Thank you. If you say I will never let go, I will say no, no, no. I wanna see that you really wanna go, all the way. I don't care what you think about me. I don't care what you think about me. I wanna be
out.